Kina kong kabuutan usahay kon magdanghag ta. Bisan makahatag og bayo na to, mo resulta sa dili maayo. Pag man yun nahitabo na ako, pero aron niya masabtan na ako problema, ingno ko niya ani pagsugod ang tanang nahitabo. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm is a golden sky and a sweet silver song of a love. Oh, through the wind, oh, go through the rain. Do your dreams beat close and blow? With hope in your heart, and you'll never walk alone. You never. Balyarda. Oh, hindi mo koda. Oh, kita. Unsay giyaw-yaw ni mo, Mario? Nalisuan ka na sa tornilyo diha. Oh, nade ka diha, Nay. Nade ka sa uluyo. Ikaw din ang nagpungko diha, Nay. Pero baril na. Ay, dako lang apapangig ni mo. Nay, nagusa mo ka diha. Dahil naguna ko dire sa atong garden. Ay, Nalagdiwasa. Targetong taon niya kaaning gunaron. Zaman, wa pa mauli ang manghod ni mo. Wo, pamanay. Asa pa man da ito siya. Musimba ko nito siya. Mao ba? Lupigan lang kas manghod ni mo, Mario. May patong manghod ni mo nakahuna-huna pagsimba nga siyara. Ikaw ang butlang. Unsa nausab na kag kuan tinuhuan? Nay, mora gyapon. Sulit katolik ko taon ko, Nay. Aw lagi. Wala man gud ko makamatikod nimong misimba ka. Kuan, kanang... Abi ni mo na, kanang mulakaw ko, mag-date mi sa kong uyab nga si Jassy. Sa lilip mi mga on, manimba mi. Mao nga, kadalakaw na mo, aw, simbahan ko may una na mo atuon. Una pa mi mato sa among mga lakaw nga mga on mi. Aw, mayo noon kung mauna. Oy, may cellphone, Mario, ay, may nanawag. Sama na. Bot ni mo, oy. Ari, manong kamutana na ako nga imo ba ng cellphone. Lili man na ako. Uy, numero ko naman eh. Tubaga na, oy. Kani sige nagbagting, mapagaw pa ng cellphone mo. Pumot sa ito eh. Hello? Sir, pangadlaw. Uy, kansa ni palihog? Sir, taga St. Guillermo Hospital, sir. Imo na igsuon si Hanwardio Dugab. Yes sir, ako na manghod. Niharong siya sa manghod diri sa hospital, sir. Niharong siya diri sa emergency room. Uy, nausap din na manghod ako. Agyatiman pas mga doktor, sir, diri sa emergency room. Gihatod mo ko siya gani ha. Ug matod pa sa nakatod niya. Nakuyapan ko na siya, sir. Kalit na tumba ba. Mo tong gihatod siya diri. Arihalin niyo, sir. Sige. Salamat, sir. Salamat. Nay, si Jan ba? Tuon na hospital, nay. Umayo noon. Sa? Ginoo ko. Naunsa man day imong manghod, Mario. Naunsa si Janoy.
Padayon may maglangan nga to dahil Miss Nanay dito sa ospital. Diin, to dito kung igsuon nga si Jan. Unya to. Dali. Asa mas dyan, oy. Asang imong manghod, Mario. Nakamo ko sa emergency room. Ginuho ko taon, oy, naunsa man kang manghod ni mo. Dali. Totoro emergency room. Ay, ginuho ko. Mario, ang imong manghod. Giputos na gabol sa nga puti. Januario! Nay! Ayaw pagsagit, nay! Ayaw! Nay! Nay! Sundan ako sa nanay. Wala rin yun na. Ganong na ingon taon kaini, oy. Unsa man dahil nahitabo ni mo, January. May ikog sa mga doktor, mga nurse, nay. Ganong maikog man, ha? Sila mo'y angang maikog na to. Kaya nila maluwas sa kamatayo ng akong anak. Ilalang tingali ni kipasagdan, Januaryo. Nay, kung natas mga nurse o doktor, oh. Nga naman, magbuot sila. Hoy, kamo! Ha? Inyo lagi pasagdan nga mamatay nga akong anak. Mga wa mo'y ayo, mga wa mo'y silbi, mga baga mong naong. Nay, ikaw naman. Pasagdi ko! Ma'am? Hilom! Iya pag kong badlunga kay kamo mo'y usal sa nakaingon kay wadayon ninyo at timanang akong anak. Mama, pwedeng. Pwedeng unsa? Ha? Ha? Inyo mga tagag discount din sa ospital? Huwag ko magkinahanglan, anak. Ang kinabuhi sa kong anak may akong gikinahanglan. Excuse me, ma'am. Hilom lagi diya. Paminaw sa ba? Kisa may gas inyong pasyente. Di kalit ang mugso din hinga nagsaba-saba mo. Kisa nga sa inyong pasyente. Kisa nga ano sa inyong pasyente. Di na mo kapamusulti. Ang kuhan, ma'am, kining... Kisa nga! January dugab, ma'am. Januaryo dugab inyong pasyente. Aw di na mao, babae nang namatay diha. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ang gaan anang namatay, si Merlin Natukan. Ang pasyente ninyo nga si Dugab tuan na gibalhin na sword. Kung gusto ninyong ibalhin og private room, adto mo sa information pangutana dito. Saba lang mo diri na. Ma'am, sorry, ma'am. Tananay, wag mo din is Jan, nay. Banggawas na mo diri. Saba lang mo diri. Nay pasyente diri himat yun. Basig kamo may makatiwas. Kamo gimapasangin lang ini ba kay saba kay mo. Nay, tananay. Manggawas sa tangan ni sa emergency room. At tuon na to January dito. Nurse. Ay na pagtingog, hilom na. Ay, sorry ha. Ahak, bayaan ni, oy. Wa man mo magsulta dayon, Mario, oy. Kitang kuyuga. Parehas pito tuwa ka ba? Tara. Kumusta naman ka, nak? Pasensya na ay. Kasol na yung maayo na. Ay, nagraw na adong. Ang importante nga maayo na imong pagkabutang. Kininay. Biyaan sa taka, ha? Likod na lang ka niya kay kuwaon sa ko kadito sa Jassy. Balik na ko na yun. Oh, sige, ako nalay bala din is manghud mo. Ayaw lang pagdugay. Oo, unay. Na-hospital lang ako manghud kay matod pa. Ang kalit siya nga nakuyapan tungod sa iyang sakit. Pang iyang sakit, makapahugno kayo. Dito na hibaw na mga doon na di siya'y sakit na kanser. Ay? Oh, Mario. Ano, Jassy, nay? Mayong adlaw, ma'am. Maying adlaw sad. Palingkura siya, Mario. Dire tayo, lingkod na rin. Ako ding manghuni si John. Dong John, na Jassy ay. Jesse, gapahan mo yan eh.
Ako ka taon, nus ako kauyab parehas kagwapa ni niya. Matay lang tingali ko, di ko kauyab o gwapa sama na niya. Ay, naapay daghan, uy. Makakita ra ka. Maayo unta. Nakamatikod ko sa lanihukan sa akong manghod. Nga bisag na pa siya sa ospital. Murag luyap pa siya. Pero sa diya nakakita siya sa kang uyab nga si Jassy. Murag nilagsik man. Niya to. Unsa gid sakit ana imong manghod, Mario? Nakatawang siya'y kanser. Ha? Kabata pa gud niya na siya cancer? Malagi. Kung nag-all kayo sa nanay kay matod pa sa doktor, dili ko na magdugay nga akong manghod. Kinahanglan ko no nga kung unsa may pangayoon sa akong manghod, kinahanglan ihatag na lang para og makadawat siya kung unsa may mahitabo niya. At least, ma-feel niya nga mahal siya sa akong inahanog. Ingon man ako. Kay kami naman lang 2 taon. Aw, anak na lang gidong. Ihatag na lang gid ninyo ang iyang gusto. O palangit maginahanglan mo sa kong tabang. Ing na lang ko. Oh, salamat kayo day. Wap aday sila maulis manay Mario na. Wa pa. Pero miingon man to nga dali ra siya kay iya ra man tong ihatod si Jassy. Swerte manay Mario na ano? Kay gwapa Aw, kay ikaw swerte, sadak. Nagkaayo nimo pangita sa gwapang babae nga mo imong minyuan. Di na tingali na kay may sakit man ko. Ayaw pa kawa sa paglaom. Naamaming duas manoy nimo. Andaming mutabang nimo. Ug kun mahimo, kami mo'y manguyab sa babaeng imong magustuhan. Ay, nanas manoy nimo ay. Oh, Dong, masal mo ka? Di ano buhi pa. Ayaw po surrender. Kasi pa na mo. Ikaw pa. Ako siyang giingnan, Mario, nga tabangan ka namo nga makakitag babaeng sa makagwapa si mong uyab. Ha? Nga kung mahimo, kita'y manguyab sa babae para niya. Ay kabala ka dong. Basta pasaling na mo ni mo nga maningkamot yung ka nga maulian ka. Ay pagluya-luya diya. Tinuod ka manoy. O lagi. Bato na ko kung sa may gusto ni mo kay pinanggag ka na mo dong. Ang sa'yo mo isugo, ako tumanon. Ay, Mao tawag ba? sa kumanghod ay. Bot mong ipasabot noy. Tabangan ko nimo. Makauyab ko sama sa imong uyab kagwapa. Oo, tabangan ta ka. Ako'y manguyap para ni mo. Basta manoy ha. Imo nang saad na ko ha. Oo, saan ako na mo. Magpakayo. Basta magpakayo ka lang. Niya, matuman ka kung ano sa may isulti sa doktor. Niya, matuman ka gyud sa tambal, ha? Basta manoy ha. Okay manoy. Ako nang saad ninyong nanay. Tungkol sa akong pagpangga sa akong manghod, ako yung gisaan niya. Kung sa may iyang pangayoon, ako yung ihatag niya. Tungkol siyang sakit nga kanser sa utok. Unya to. Sana maga? Manoy. Pagpakayo dali kay manuroy ta. Pagkitaon na to ang babae nga imong mahalon o gigugmaon. Mada pa ka manoy. Murag kapoy naman ko. Murag di na tingali ko kauyab manoy. Makauyab palagi ka. Ayaw ka pala ka. Basta tumanan lang itong akong kataba itong gikasabutan. Magpakaayo ka. Ya, ako rin bahala sa babae. O na tingali babae nga. Parihas kagwapa ni Jassy manoy no. Dong, kung wa na may babae nga parehas sa akong uyab, kana na lang akong uyab. Tinuod ka manoy. Recorded by X Thunder Gaming.
gito sa kong unahuna nga nasulti na ko to sa kong manghod. O komedya ra gyud unta to nako. Pero Manoy, kung mauyab ko lang nas Jassy, Manoy, masugot na siguro ko nga ini kaugma, patay dayon ko. ha? Oh, ug isipon ako nga maoy akong utang kabubuton diha nimo kun matuman ang akong pangandoy nga makauyab ko babae nga sama kang Jassy nga imong hinigugma. Dong? Oh, Manoy. Salamat daan, Manoy. Pero musugot kas Jassy na ako, Manoy. Dili kasi ako latahan ni Bay Perminay. Di ka mag-away lang hinuon mo. Midyam kaya po ko. Ay kabala ka dong. Musuko talaga na Jassy. Ay kabala ka. Matumar lagi ng imong gusto. Promise. Sa? Dili ba misaad magana ko day nga andam kang mutabang nako? Oo, andam ko. Pero dili sa ingon anak nga paagi. Abot na kung ipasabot ka mo tapang ko, financial. Dili pagbati. Pero nakasaad mong kukuday nga tabangan ako siya. Sa pagtuon mo na ako, ha? Mamusugot lang ko nga ingon ana ang atong sitwasyon. Day, Binuang maning inyo. Mura man hinuog inyo kong gidawaan. day, paminaw ra ko na ko. Inyong gidawaan ang akong pagbati. Maglaruhay ta, Baryo, be. May offer ko sa kontabang tungod kay manghod ni mo siya ug wala magpasabot nga hasta ka ng bahina imong ipatabang nako. Jassy, Isulti na lang unta ka nga wala kay pagbati nako. Nga wala kay gugma nako. Dili ka ipasa ko nimo si imong manghod. Kasi pagtuon nimo nako, duwaan nga pwedeng ipasa-pasa sa uban? day, kuan mong good. Sorry. Dili ko makatabang nimo anang bahina. O karon pa lang, giputol ko ng atong relasyon. Kay nakita na ko nga dili tinuod nga nahigugma ka na ako. Yano ra kay kun mong ipasa sa uban. Dili ko ingon ana nga pagkatao, Mario. Huh, pangita mo laing babae nga mahimong ihatag nimo sa imong manghod, ayaw ko. Nagkasabot ka? Jassy, mo ni ako problema ron. Kung saan ako pagpasabot akong manghod. Nagibuwagan man noon ko sa kong uyab. Di na ako matuman ang akong gisaad nga to sa kong manghod. Saan man din ako, alihog tabaki ko ninyo. Kung saan man kung ka mong pasultihon, Mario. Onya sa tanan po na itong kaigsunan, salamat yung kay ninyo sa inyong paggamit sa tuang. Nindot kayong imnon nga mo wash out o mo Ang sendo na to karugad lawag ya. Si Mario Ate Pres. Mario. Oh, kanis Mario Ate Pres ka ng gwapo kay ni siya ba? Daghan kay mga chicks, mga kuy-kuyo ganin niya. Magpangita niya, ana. Mauna nga, makapili siya uyab Ate Pres. Karon nakauyab siya ni Jassy. Oh. Yang manghod nga si Januario. Mura na disgrasya, Januario mura disgrasya. Ya Januario giputos gabol puti ambot nganor kag mura giatake siguro niyang iyang ko adati pres kay nadama dito sa ospital. Karon ayo dito. Pag ayo dito, ang ipagayo siyang manghod nga si Januario nga makauyab sa siya pareha taon siya kagwapa siyang maguwang. Pareha ko nog kagwapa siyang uyab siyang maguwang nga si Jassy. So niingon niyang manghod nga ay gabla ka dong. Gusto ka? Awag maguwang. Gusto ka? Ako ni atag Jassy nimo. Ako nang Ano man? kay mingon siya nga kanang tabang lagi kay para una siguro ni Ate Pres nga matayo naman iyang manghod. Aka himatayon ka. Iyang kuanon, iyang Ay, lipayon. lipayon. Sabi. Karon Ano? yung sulti as Jassy Ate Pres. Yung sugod jasi. Wa mo sugod Jassy, gibuwagan ni nun siya. Mao ni ang problema unsaon man ako nga gibuwagan min taon ko sa uyab. Lain sagud ka ayo uy imong ihatan. Gibuwagan ko sa uyab, ang akong gipromise sa akong manghod dili matuman. Mao na iyang problema Ate Pres. Dili, iya lang inon imong lisod kayo dong panalitan ako ihatag. Nya iya man ang gisaad siyang kuan kay himatyon man niya igsuon. Gisaad niya nga. Ihatag niya yung uyab. Ano gutong putug-putug ka mag iya ring uyab niya. Ako uyab wayon te ka buwagan na ka. Ug ako uyab. Gibuwagan lagi siyang Jassy. Oo Kay nga, way mo di na. tinuod ko na iyang gugmati Pres. Maog yun.
angay good. Oh, Ang yun. pangatag man nimo. Lisod sa Sa kinina. kamuti kay mo ihatag. Oo, lisod sa kinina style ito. Oh, dili maayo eh. Gawas kung ganahan sa si Jessie. No, di ba? Mao yun. Pero dili ayaw ko Pati na. yung yung mga urti pres. Oh, manay, di ganahan. Pareho mga gwapo. Gwapo sa pareho. O na, Yeah. Jesse, daw yaw yun niya. Sorry, di ko makatabang ni mo sa tanang anang bahina. Ug karon pa lang, giputol na ko ang atong relasyon. May katarungan, gabogan ka. Unsa man ni unsay sakit ni iyang manghudlan? Murag, takim siguro ni, murag na Dili ni siya to nabuta. Dili, uy, paano hindi ba ang nabuta? Wa na siya mabuta, giyatak yun, iputos og habol puti, kay gida sa hospital. Pero kining last diri nga Pusto di ay og lagi. habol puti. Mura ba ka mo? Pero Okay raman ang pusto og habol puti. Hapit siguro na ni mamatay, ate pre, sa sabot, pero sa giputol og habol. pero sa pangutana lagi nga ang babae na sukod yung nga buwagan ta ka kay ihatag sa dito siyang manghud kay usa man dili pa siya masagaran man gud nga anang tumanan siya. Kana kon gitagalan na. Oh, kana ni cancer. Gitagala, Pero cancer, mas- ana. Oh, Gitagalan na, Presta ko kinabuhi. na ako'y cancer. O, unsay mo pangayoon? Mo na nga gusto ko kung unsa to. Iyon na ka. Gani na. Gitagalan na kinabuhi. Parang sa priso, di ba? Nga bitayo na. Unsay mo gustong Sa pangayoon. pangayoon mo, pakanon, bakag maayo. Wa ibaw iyang sakit, ate pre, kalitag yung tumba ko no, iyang... Di ayun niya. Wasan pa, examine pa. Gunsa Dito sa doktor, ang gikuan dito sa doktor, giluwas gikuno sa doktor. Nya ang karon dahil abo. Pero unsay yung sakit? Atong Anay tabuan ni nga tungod sa iyang kaluoy siyang manghud gulyat mo na nga mangita siya og babae nga kanang gwapa, mauyon siya gwapa. Nga karon kay gustong siya kuya gwapa mo nang iyang uyab mo iyang gihatag dito siyang manghud, manghud mao na baguwang. problema. Manghod niya. Kaluis ko manghod niya. Oh, manghod lagi niya. Mango di yang. Madoy. Ana yung Gano manghod. ko to sa imong katungod kay panghatag nimo imong iyab. Pagpahibaw sa babae, mo na nga nasintas ka suko hangtod nga gibuwagan siya kay. Ibugan. Og sa lahi ba nagkonsulti, moingon ng babae, si pagtunog na ako. Trapo, nganyo ko ipasa-pasa. Mauna. Dili gyud maayo. Kay gani, Minang-angay nga gibugan ka. Mirisi. kay gani gulyat og pananglitan, buta na to ka ng kaluha. Ako malibog ko nga, yang bana pa kay kaluha ka ng, dili ba ka sa maibog sa kaluha nga pareham sa lagnaw? Bitaw no. Dili, di ay kay ang managkaluha, di min gud pareha kayo batasan. Oo. Dili kayo pareha. Ya, dili sa kayo sa parehag perfume, kumugamit og perfume sa kaluha sila. Kana nung gingon nga masakit ang kaluha, magluya sa ng usa, murag-murag tuko ang nagamay. Pero moingon nga press kanang himatyon man ni ako manghod niya, kaluha man me kanang ikaw lang ko ipaasawa niya. Tingali moingon. Kana kon musugot. Kana tingali. Dili musugot. Dili pa ka nga preha sa lagnaong. Ang problema ana kung may gugma ba kay na bisag preha sa lagnaong kay kumukaluha sila. Mao ni sa mo tali karon nga dili sila kaluha, lahi sa lagnaong, magsuon lang. So, na. Magsuon lang. Iya lang yung pinangga yung manghod at presya. Tabangan, tika daw kung sa'y gusto ni mo sa ato pa no, tabangan ko ni mo nga makauyab kung paragnaon sa imong uyab. O ito yung ipangayo sa iyang manghod, ang uyab siya maguwang. Ay, di maayo ay. Sige daw, ako nang buhaton, ako sultihan akong uyab. Kapag sulti, ganon siya. Mayra. Yo, ug pananglita og simba ko ug mo'y ikamantay sa Oh, unsa ba iyang problema mangkot. sa babae? Unsa may labot niya? Tinood ay. Una sa isa, nga na, ako, ialigong ikuha niya kaugalingon. Para sa atong... Para lang, anan, unsa? Kuan man ni dong kanang dili sad maayo kay murag Siya na lang musulti sa iyang manghod. Nga dong lisod, imong gipangayo na ko. O ka na, tataw iya mo sa gipasaligan. Sige daw, buhaton Muna. sa tanan. Muna. Muna. kay duha man kabalatian inuuna niyang masamad. Nasamaran mo balatian sa babae, karon kinilayas ang babae, nasama dong pong balatian sa imong manghod. Ay, ikaw ba, kana imong kumpare ron, ihatag ka siyang manghod, ikaw okay ka? Ha? Ay, mong kumpare ron, pre, marag ko ang ka na lisod ng kay kay. Lisod na pagtuba niya ako. Dili kape. Dili kape og palama.
Ikaw mo gilisod, ay. Oh, lisod kayo kay Eh, kuan mo imayo. kunag ka ng sa kasing-kasing manipro. Nayuban sa istorya lang sa mga drama lang nga kung himatyon ka ni siya, ang imong uyab ay paasawa ni kay himatyon. Pero sa sa style at bam, lahi. Unsa man? Naminyo sila, kaluha sila, namatay ang kaluha. So, ang usa may kuan. Inigdugil na gabi sa. Di na mo yun mo ang gidakon. Ha, unsay nga? Ang saingan. Inigdugil. Padool na dire ka maklaro. Naminyo sila, kaluha sila. Katong iyang usa ka kaluha, purting baskig kayo. Dako sila ba? Oh, yeah, So, purting. what's the style mo na istorya? Ah. Pag kaminyo kay namatay ang kaluha, dyan, gidihangyo iyang kaluha. Ako, lang, mangmod taon. May ko na. Pag doon nila pagkagabi siya, matay, di mo ang gidakon. Ako'y pangtanon. Oh. Ako pa nga, kalo niya, ako'y pa ikot Ah, ni dire. Ako nga, ay! Ilisig ni Sopring sa oy! Ilisig Sopring! Salamat ako na ating tuluman, no? Kalagang puzzle, Tihan.